The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ang atong takna, alas 6 sa iyong kabuntagon. Mga tinahod nga paminaw, mga higala, mga kasama ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niya sab sa kahanginan. Of course, tinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab nakasimulcast sa 94.1 FM. Usab makita o madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Sa gyapon ang ubos niyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay. Niining laing adlaw sa Ginoo. Sige hapon atong ipadayon kadtong wala nato matibawas. Ato manggi hunong, ato sang gihunong ang atong topiko. Kay naamantay mga pangutanang gitubag o mga duha kapagutana ang ato nang natubag o karon atong ipadayon. Ang una natong hisgutan karon nga pangutana, nga wa nato mahisguti sa miaging Domingo, kining mahitungod sa Roma Kapitulo 1, versikulo 23. Okay, actually sa cellphone man ni gi-text dayon ato na lang gi-comprehend o gisabot ang punto sa pangutana o ato ni siyang idiretso pagparayag kaninyo ang tenor o ang unod gayod sa mong pangutana. Unya diri gibase sa Roma 1:23. Kay kini kuno nga tudling sa Biblia, maigo kuno kitang mga Katoliko ani. Kay wala kuno nato ni siya wala kuno takabantay nga ang mensahe ni Pablo ani nga bersikulo klaro kaayo nga saway o nagtumbok sa atong tinuoang Katoliko sa iyang gipasabot dire. O ato gining basahon para masayran nato kung unsa ang tubag bud nato sa pagtuong Katoliko o tinuod bagyod nga naigo o kung ato ni siyang sabton tinuod bagyod nga wala masubay ang atong pagtuong Katoliko. Okay, naamanggoy giingon nga kining mga informasyon ba nga gipakatap nga actually mga false o sayop nga mga informasyon, pero gani og dili nato tagaag pagtagad, pasagdan lang nato
Mao man gud ni hinungdan nga mabahin-bahin ang katawhan. Sa in English pa, false informations divides us. Kini mga sayop nga informasyon mao ni usa no sa hinungdan nga makapabahin-bahin nato. Nya unsao man nato na pagpakgang. Kitang nakahibalo nga kana false information sayop nga mga kahibalo, kinahanglan mutingog yuta. Kay kung dili ta mutingog, dili nato pakgangon, di nato tubagon ang maong mga sayop nga informasyon. So na may panultihon pod nga ang bakak balik-balikon mahimong daw tinuod. Alang pipila ka mga tao nga tungod kay wala matubag, nagtuo sila nga husto na gyud to. Di ba? So atong basahon ning Roma 1:23, kiingon dire, imbis himayao nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao ug sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Atong usbog basa. Sulat ni Apostol Pablo sa taga Roma, Kapitulo 1, versikulo 23. Imbis himayao nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Siguro kadtong uban maguna-huna na dayon, no? Bisag dili pa ko mopadayon, naa na dayoy ma-image pa, no? Mahulagway nga punto muna tanawa lagi. Mahulagway din nato nga ang tinuoang Katoliko maigo matamaan gyud nini. Ug kay matamaan but pasabot ang tinuoang Katoliko dili mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Okay, now mga igsuon, ang atong ikatubag katin-awan niini mao nga atong lantahon ang kinatibuk ang pasahe niini nga pag-ingon ni Pablo. Unsay background ani? Kay kung ato ning diretsoon pagsabot nga uy, naghisgot man si Pablo larawan. Sama sa kinibang dagway tao. Yan naapay hayop. Wa may laing tinuhuan ng gitumbok ni Pablo ani. Kadtumang mga pagano o mga Katoliko, kay Katoliko mo may mga nairibulto nga gigamit nila sa ilang pag-ampo o pagsimba. Well, ang atong katinawan ini sama sa gihapon atong baliklantawon ang ato nang napadayag nga kung maghisgot gani og larawan, duha na ka klaseng larawan nga gihisgutan diri sa Biblia. Larawan nga gihimong Dios o Dios, apan naay larawan nga kanang gitawag natog mga simbolo o sacred images. Sa laing termino gitawag natog sacramental images. Kanang gihimo natong simbolo. Dili kay mao na gyud ang gituhuan natong Dios. Sama pananglit atong sa Números Kapitulo 21, 4 ngadto sa 9, nga si Moises gisugo sa Ginoo, gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa bitin. Larawan sa bitin na ha. Nya dili man ta makaingon nga Dios tong larawan sa bitin o bronze o ribulto sa bitin nga gihimo ni Moises. Ngano man kay wala man pod mag-ingon ang Dios nga kadtong larawan sa bitin himuo nilang Dios. Gihimo lang to isip nagsimbolo sa presensya sa Dios, kay pinaagi ato ang Dios nagmilagro. Magigamit lang nga kasangkapan ang larawan sa bitin sa pagmilagro sa Dios. Dili kay ang larawan sa bitin mao na gyud Dios. Ato nang timan-an ha, dili gitumbok o dili buot ipasabot dire nga gisaway ni Pablo kanang mga sacramental images, kundi ang mga Dios ang gitumbok ni Pablo ani. Kay ang background god ani kining Roma god sa wala pa ni ma-Christianize,
puno ni sa kahugawan og apil na ni ana kanang pagsimba og Dios. O kana bang mga pagano ba? Mao bitaw nga sa buhat 23:11 giingnan si Pablo sa Ginoo nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Ang target sa Ginoo nga kining Roma makonvertir sa Kristiyano para undangan na nila tong mga kahugawan, katong mga pinagano nga mga practices. Ug mao ni ang nakita ni Pablo sa maong panahon. Nga dinhi sa Roma naa paghihapoy mga tao katong wala pa man na-convert sa pagka-Kristiyanos nga kanang ribulto himuo nilang Dios. Gani kung ato gyuning basahon sugdo nato sa 22 ayha ta mo paingon sa 23, maklaro man gyud nga dili Katoliko ang gitumbok ani, no? By the way, ato sang dugangan tong gi-example nato nga mga larawan nga sacramental images o mga simbolo sa presensya sa Dios nga larawan, no? Ang uban nakahibalo na ani, pero kantong karon lang tigpaminawan og kanang mga tubag Katoliko mahimong karon pa mo kahibalo ani. Katong sa Exodo kapitulo 25 tudling 17 ngadto sa 22, no? Exodo kapitulo 25 tudling 17, no? Ngadto sa kining 22 nga si Moises gyapon gisugo sa Ginoong Dios sa paghimog larawan sa anghel o kiruben. Nya dili man kakaingon nga Dios tong larawan sa anghel o kiruben. Nya kung moadto po ka sa Ezekiel 41:17, ngadto sa 20 mao gyapon ang templo sa Dios gihulagway nga dunay mga larawan gyapon. Larawan sa anghel o giklaro gyud nawong sa tao gyud ang dagway. Di na pagani larawan sa leon. Nya dili man ka makaingon nga mga Dios to nga mga imahen. Nya tingali mo ingon puta nga kana bang dagway sa tao man na beritas nang gitumbok ni Pablo diya sa Roma 1:23. Dagway tao gani sa Deuteronomio pwede po ni kutloon nilang sa Deuteronomio 4:16 dagway sa babae ug lalaki. Pero timana nato dili tanang larawan sa tao mababae man dagway man sa babae o lalaki nga Dios timana nato na. Ikana di atong mga larawan, no, nato tungkol galingon dili man na Dios larawan ra man na, no? Ang gitumbok ni Pablo ani kadtong mga larawan nga bisag unsang dagway matawo man bahay maglalaki unya giisip nga Dios. O mao bay gihuna-huna nga Dios. Unya dinhi sa bersikulo 22 nya ay ta mo paingon jud sa 23 atong sugdon diri pagbasa sa 22, no? Roma 1:22. Matud nila maalam sila apan mga buang diay. Imbis himayao nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo. Timan-an na to nga kining mga larawan diri nga gitumbok, klaro kaayo nga kining mga tawhana gahuna-huna sila nga kining mga larawan Dios. Gani sa ubang hubad klaro gyud sa maayong balita Biblia giklaro gyud na giilisa nila ang Dios og larawan. Unya dili man matumbok ang Katoliko ani kay kanang atong larawan dili man na Dios. Wa man ta mag-ili sa Dios nya giingon pa gyud diri matud nila maalam sila apan mga buang diay imbis himayao nila ang Dios nga walay kamatayon mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan. Nya dili man matumbok ang Katoliko ani kay in the first place, ang Katoliko naghimaya sa Dios. No, wala ta maghimaya sa mga larawan sa mga Dios, no? Nganong makaingon man ta nga ang Katoliko dili maoy gitumbok ani kay ang Katoliko gahimaya man sa Dios. Pagkadaghang mga practices nato nga kitang mga Katoliko gahimaya ta sa Dios kana lang pagpanguros nang moingon ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Di ba na paghimaya sa Dios nga
ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo atong ipatik diya sa atong lawas? Dili ba na paghimaya sa Dios mga tinahod nga tigpaminaw? Kay ang Dios di ba usa naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo? Moingon ta nga ang Katoliko wala maghimaya sa Dios. So context to context, dili ta magpataka na lagsabot aning nasulat dinhi sa walay paglantaw sa ubang mga bersikulos Biblia. Kay ang background gud ani sa huna-huna ni Pablo, nagtumbok siya sa mga pagano didto sa Roma, o dili lang pug gani kay sa Roma, basta any bisan kinsa pwedeng maigo ani kadto ning mga tao nga gahuna-huna nga ang Dios ribulto. Giilisa nila ang Dios og ribulto. Unya dili man ni ma-apply nato sa Katoliko, kay ang Katoliko wala man magtudlo nga kanang ribulto Dios. No? Wala magtudlo nga ribulto Dios. Gani kung atong itagad ang ubang mga bersikulos Biblia nga unsay kalainan anang mga tao nga gikasuk-an o gisaway sa Dios, unsay kalainan sa nila o kitang mga Katoliko, dako kay kalainan nga naman. Kini sila klaro gyud nga kanang ribulto giisip gyud nilang Dios. Sama pananglit mo, hatag ko ninyo example mga tulo lang ka bersikulo sa Nehemias 9:18. Mao ni klaro kaing bersikulo ba nga example o ehemplo nga mga tao nga gatuo gyud nga kanang ribulto o larawan mao'y Dios. Nya dili man ni Katoliko nga barugahanan, kay wa man gyud pagtulon ang Katoliko nga nagtudlo nga kanang ribulto mao'y Dios. Ani Nehemias 9:18 nag-ingon, nagbuhat silag Dios nga baka. Dios nga baka gani. Nya unang punto pa lang, dili man nila rawan sa Katoliko. Kadto maning Dios nga baka. So panahon pa ni daang kasabutan, no? Nya ug miingon nga kadto mao ang Dios. Mao ni ilang unahuna, no? Yung mga tao nga gitumbok diri nga pinagano nga buhat, nagtuo sila nga mao gyud ang Dios, mao gyud ang Dios ng larawan, no? Klaro kay diri Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Dios nga baka. Og miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. So, sayop na daan kay ang nagkuha nila sa Ehipto mao man tong matuod nga Dios sa langit, dili maning larawan sa baka. Mo ni examples mga tao nga giilisan nila ang Dios og ribulto. Kay ang ribulto na may isipon nilang Dios. Naapay lain. Isaias 44:17. Og ang sobra himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Tanawa. Ang larawan gisimba, giludhan, giampuan, dayon huna-huna pagyud nga maoy Dios. Ang Katoliko bago ni nga baruganan dili oy. Kay kitang mga Katoliko kung muluhod dag ribulto, wala man ta moingon nga ikaw ribulto ni San Vicente, Santa Maria, sa panang mga santos, kamo maoy among mga Dios. Naabagoy Katoliko moingon, tug naamagay Katoliko nasayop ng Katolikuhan na moingon nga ribulto ni Santa Maria, larawan ni Santa Maria, ni Dios kanamo, Dios kanako. Naabagoy Katoliko nga magingon ana. Kung ang Katoliko moluhod sa larawan o sa kasantos, unsa may litukon? Santa Maria, iampo mo kami. Pagkaklaroan ng lahi kayo na. Kana pruiba na nga ang Katoliko wala magtuo nga kanang ribulto Dios, kaya nga atong ilitok, iampo mo kami. Kanang larawan ni Santa Maria, maragihimo lang ng simbolo na to. Simbolo. Kaya dili man daotan ng mga simbolo. Di ba? Napagay na sa Salmo 74 nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Dili gyud pud actually nga ang atong giampuan diha kanang larawan, kundi kadtong gilarawanan nga nagtuot ang atuan nas langit niya kasi Santa Maria gihulagway man na diha sa pinadayag 12 urno nga to sa 5 nga tuwa nas langit. O gani
gikurunahan pa nga gihulagway nga usa gyud ka rayna. Mao bitong tawgon nato si Santa Maria og rayna sa langit kay siya man na ang gitumbok dihas pinadayagdose nga usa ka babae nga gikurunahan. So, may laing may isip na to diyan na usa man karayna ng babayhana. Hinoon na apoy laing kahulugan anang babae dihas pinadayagdose. Mahimo po ng sabton nga ang simbahan nga gilutos kay ang simbahan gitawag man pud og babae, no? Ang iglesia. Pero sa Catholic commentary, double meaning ng pinadayagdose kanang babae diha, Mary and the Church. Mary and the Church. Niya, di ta mo hiskut og taas ana kay dili man na mo atong topiko. Ihimo lang nato na siyang example. So, mao na. Then kung modagan pagyud ta sa kuan. Oseas 14:1 ngadto sa 3. Hindi na ni murag taas-taas ni kung basahon nako. So mao na to, no? Ang ideya na to nga dili ang Katoliko mo ay gitumbok aning Roma 1:23. Kay ang gitumbok ni Pablo ani kadto man ning mga tawo nga kanang larawan o ribulto madagway mas babae ug lalaki nga gituhuan nila nga mao'y Dios nila. Wa may Katoliko nga tinuod yun nga butan nga nasayod yun nga Katoliko nga nag-isip ribulto nga mao'y Dios. No? Dios ang gitumbok diri sa Roma 1:23, dili ni larawan sa atong mga santos. Dili ni larawan sa atong mga santos. Unya diri sa 23, no, sa Roma 1, klaro kayo nga kining mga tawhana wala ni maghimaya sa Dios. Kaya ang ilang gihimaya kadto mga ribulto nila. Nya dili man maigo kitang mga Katoliko ani ngano man kay kitang mga Katoliko sa panguros pa lang gihimaya na nato ang Dios. Na mayon tag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, di ba na Dios na? Di ba? Unya na gyud tay kana dayang pagsimba nato madomingo. Di ba na paghimaya sa Dios? Mo man ay pagsundog nato sa gibuhat sa mga apostol sa buhat 20 bersikulo 7 nga unang adlaw semana Domingo nagkomunyon sila sa manang komunyon buhat mo na sa pagsimba. Ya mo naman aron atong gibansay matag Domingo na gyud tay misa. Ano man, kay paghimaya na sa Dios, kay kanang pagsimba sa tinuod nga Dios, paghimaya man na sa Dios. Ya moingon ka Katoliko wala maghimaya sa Dios kay giilisag mga larawan. Gawas kung manudlo ang mga pari nga, dili na ta maghimaya sa Dios sa langit. Dili na ta maghimaya sa Santissima Trinidad, dili na ta manguros. Dili na nato ipatik ang ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang ato na lang kanunay huna-hunaon kanang mga ribulto. Kung ingon ana na, kung naay pari mangingon ana sayop na. Pero wala gyud pari nga butan nga nanudlog ug inana nga kanang ribulto mao na Dios. Nga dili na himayaon ng matuod nga Dios kay ang himayaon kana ng mga ribulto. Niya hinumduman nato biya nga kanang Dios kay mo magigitumbok ni Pablo ani, no? Ato na pong baliko ng meaning anang Dios. Ang meaning anang Dios dili na kay bisag unsang larawan Dios na dayon. Kay gani ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo na aman pud sila ribulto ni Felix Manalo. O naa sa central office nila ng ribulto ni Felix Manalo. Bronze ba na? I don't know. O unsa na basta kay ribulto. Pero wala nila kuno himo ang Dios na. Wala kuno himo nilang Dios. So okay ra na, no? Di man ta supak ana kanang monumento ribulto ni Rizal sa atong plaza. Dili man na Dios. Kay wala man na tuhuin na to si Rizal nga Dios. Gawas kay nara ba po yung mga tao ron nga mga nagtuo nga si Rizal Dios. Murag mahulog na hinoon nga nahimo na noong Dios si Rizal kay ang definition gud anang Dios dili tinuod Dios. Di ba? Bisag unsang butang tratahon na to ingon nga Dios o atong hunahon nga mao'y Dios nya dili tinuod Dios mao na Dios sama anang mayong ka nga doktor nganong gi subli man kay dili tinuod doktor. Pusil nganong gisubli kay kana nagpasabot nga dili tinuod pusil, duaan lang. Kana pong Dios
gituhuan nimong Dios unya dili tinuod Dios mo ni Dios niya. Katoliko nga mga larawan ma-qualify ba na nato nga Dios. Ma-qualify lang nato, makaingon lang ta nga kanang mga rebultos Katoliko Dios kung gitudlo sa pare nga kanang larawan Dios. No, di ba? Sa may pagtulon ang Katoliko anabi sa Katekism nga libro na to o kanang sa mga dogma teaching sa Catholic Church nga nagtudlo nga kanang rebulto mao ay Dios. Maber no, ihatag kuno ninyo kung naabay pagtulunan ng Katoliko nga kanang rebulto mao ay Dios para mahuna-huna nato makakonclude ta no, makakonklusyon ta nga ay Dios gyud ay ng mga rebultos Katoliko. Wala. So dili ta magpataka og hukom sa Katoliko no? Kaya naman kanang magpatakag hukom madisgrasya gyud na hinuon ta, matumpawak na hinuon gyud noon ta sa dili mao. Makaakusar na hinuon tag mga tao nga sayop nga akusasyon no, false information niya ang uban ra ba miingon nga pasagdi na lang na sila veritas. Sugoy pasagdan no, accountable tas Ginoo ana, nasayod tas tinuod niya, dili na to ibutyag. Sagdan lang na to mga tao nga nahiagom anang mga pagtulunan sa ubang mga igsuon na to nga maoy nakapabahin-bahin na to. Timan ining mga pulungan no, false informations divides us. Ang mga sayop nga mga impormasyon maoy makapabahin-bahin na to. Tinuod mo yun, tuo mo yung guwana. Kay pagkadaghang mga Katoliko na miya sa pagkatoliko, agi anang false information. Kay kana kuno ato mga rebulto, Diyos. Ay, nauna sa. Diyos. Ako po, biktima ko hapit sa una ni. Usa ni sa hinungdan nga biyaan ako ang Katoliko kaya nituo ko anang false information nga kana kuno mga rebultos Katoliko Diyos. Gani si Attorney Bacalso sa Cebu ingon siya nga kana kunong mga Katoliko nga nadalaan ng mga pastor o mga sa panadiha mga ministro sa ubang mga pundok, nadala sa ilang mga wali ining mahitungos larawan, may rapod kunong nibiya na sila sa Katoliko. Nga naman kay nadala sila sa giingon sa ministro nga kanang mga rebulto sa Katoliko Diyos. So may rapog kunong nibiya sila kay nga naman sayop man gyud to ilang gibuhat nga kanang larawan isipong Dios. So katukon ng mga Katoliko nga nagtuo nga kanang mga larawan Diyos ay sayop man na. So may rapong nibiya sila. Ano man, kay wala man magtudlo ang mga pare, wala man magtudlo ang Katoliko nga kanang larawan Dios. Nya kay nituo man sila atong giingon sa ministro, pastor nga biya amos Katoliko kay kanang larawan Dios. So kumo na ilang pagtuo, may rapong nibiya sila. Pero asa naman ang hustisya ron sa kamatuoran? Tinuod ba gyud nga ang Katoliko gatudlo nga kanang larawan maoy Dios? Dili unta Trinity ang Dios sa Katoliko. Di nga naman kay kung moingon ka kanang larawan ni San Vicente, larawan ni Santa Maria, Dios pod. Dili unta, wala unta magtudlo ang Katoliko nga ang Dios naa lang sa tulo ka persona. Usa ka Dios naa sa tulo ka persona. Naapod ay sa rebulto ni Santa Maria, naapod sa rebulto ni San Vicente, rebulto ni San Antonio. Uy, wala magtudlo ang Katoliko ana. Wala na to giapil ang mga rebultos, mga santos sa Trinity. Wala na to giapil diha no mga tinahod nga tigpaminaw. Unya na daytoy nahinumduman ako nga nya veritas kung magluhod o magsimba, magampo, dili na lang unta magatubang og rebulto o larawan. Kay kung magatubang ganig rebulto, bot pasabot nga gihimo ng Dios ng rebulto ay dili po na mao. Nga naman, kumo giatubang di ay gituoan na di ang Dios. Paras na ko na ng paghalok, naman to yung nagka-enkwentro ko sa plaza sa diya nga kanang inyong paghalok-halok sa rebulto veritas, di timaanan na nga gihimo ninyong Dios. Uy, dili oy. Ang usa ka ginikanan mo halok sa iyang anak sa pagmahal, Diyos na din niya iyang anak. Ang magtiayon, expression of love na amang yun ng kiss, halok
Nya dili man na pag-ilang nga Dios na nang imong gihagkan. Depende na sa imong giunahuna o gibati. Kana pong pagluhod mao gihapon. Kung nagluhod ka atubangan sa rebulto kay nagtuo ka nga kanang rebulto mao ay Dios, sayop na. Kay dili man gyud mahitabo nga kanang rebulto mahimong Dios. Kay ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Dili na binuhat og mga kamot sa tao. Unya nganong himuon mang Dios ng rebulto nga dili man gyud mahitabo nga mahimong Dios ng rebulto kay ang Dios way sinugdanan. Samtang kanang rebulto na ay sinugdanan kay binuhat ragod og tao. Sumaw na nga dili mahitabo nga kanang rebulto mahimong Dios. So sayop kung ilhon nimo nga kanang rebulto Dios, nya mo man ni pagtulon ang Katoliko. No? Pagtulon ang Katoliko, no? Gani na hinumdum ko abot og naa ba diri mabasa pa na ay naara na may salamat kay na natultulan ako. Kanang kinutlo gyud sa Catechism of the Catholic Church. Unsa may meaning anang idolatry, no? Ang idolatry matud pa sa Catechism, no, librong Katoliko. Catechism 2113. Divinizing what is not God. Divinizing what is not God. Gipaka Dios ang dili Dios. Mao na idolatry. Unya unsa may pagtulon ang Katoliko lagi nga ang rebulto himuong Dios? Wala oy. Kung naay mga rebulto ang Katoliko, nauyon ra sa insaktong gamit ana. Kung nahinumdum mo sa atong tema katong mga karaan yun natong listeners, suwito na mo ani, no? Unsay mga hinungdan ngano ang Katoliko na ay rebulto. Wala gyud gi-apil ng paghimo sa rebulto kay himuong Dios, wala na, no? Ato lang i-plus, dili lang nato explicar og ayo, no? Ato lang ipahinumdum ninyo. Unsa ang mga hinungdan nganong maghimo tag larawan sa mga santos? Unang rason kay kanang mga larawan sa mga santos sama sa anghel simbolo na sa presensya sa Dios. Naam na sa Biblia. Pagkadaghang sitas sa Biblia nga ang mga larawan sa anghel o larawan sa mga balaan nagsimbolo sa presensya sa Dios. Dayon sa Salmo 74:1-9, labi nang hubad sa maayong balita Biblia. Klaro gyud mga balaang simbolo. Nga nagsimbolo kuno sa presensya sa Dios. Nga gidugmo kuno, giatsa kuno sa mga kaaway. Mura ba na gamiton po sa ubang mga religion nga nung ilang panggubon, pangbuakon ng mga larawan na to, kinaako na sa Biblia, mando. Pero wala nila huna-huna og maayo nga kadtong sugo sa Dios nga dugmo kun tong mga larawan, kadtong mga larawan sa mga Diyos mo gitumbok ato wala na gi-apil ng mga larawan nga mga simbolo lang, mga sacramental images. Kay gani ang katawhan sa Dios bisan sa daang tugo na ay mga dibuho. Niya Salmo 74 atong basahon. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios, no? Salmo 74:1-9, no? Giingon, nganong gisalikway mo man kami ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. O gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasan nila ang imong pinuy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Wala na'y propeta o walay usa ka namo nasayod kun mulungtad ba kining dugay, no? Ang versions Biblia nga atong gibasa ang maayong balita Biblia, no? Salmo 74:1-9. So ang katawhan sa Dios naa day mga balaang simbolo.
Unsa may example ana mga balaang simbolo kana laging kerubin o larawan sa anghel. Apil na po ng mga santos. Kay mga balaan man na. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw katupong sa Ezekiel 41 17 ngadto sa 20 gihulagway ang templo sa Dios nga nagidagway sa tao nya ang dagway sa tao either babae ra naglalaki, di ba? Lahi putong sa Deuteronomio 4:16 nga gidili ng paghimog larawan sa dagway sa babae lalaki ang gitumbok ato kung himuong Dios. Pero kung sakto ang gamit wala na idili, parehas ra gyud na anang kwarta. Kanunay nang gyud ako ning gibalik-balik nga example. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, no, or pananglit ang kwarta gamiton na sa pagpamalit og boto, dili na maayo. So dili kay mayong ka nga ay naamay daotan nga paggamit sa kwarta. Nya moingon na lang dayon ka adi ko anang kwarta. Sulay di pa di ka kapalit og pagkaon. Kung naagali sayop nga paggamit sa kwarta, ayaw gunahuna ang sayop na lang tanan na insaktong paggamit sa kwarta. Sa ribulto larawan inana pod. Kung naay sayop nga paggamit sa larawan og ribulto, naa po insakto. Na moingon ta nga unsa man ang insakto nga paggamit sa larawan og ribulto veritas, ay na basa mog librong Katoliko lagi. Pangutahanan lagi mog pare. Tanan lagi mo sa mga Katoliko nga naswito. Unsaon man ang mga ribulto veritas? Una, mao ni. Kanang atong mga larawan nagsimbolo sa presensya sa Dios. Unsa pay laing but pasabot ana? Nganong maghimo ta? Nagsilbi nga dayan-dayan. Okay. Kana agong atong templo o simbahan nga nailarawan sa mga santos mao nay pagpasabot nga ining kakita nato ana silbing dayan-dayan kana nagtudlo simbahan da ini. Kay kung wala ka anang building din walay mga simbolo, basig mingon naon sa man ni budiga. Naon sa man ni simbahan, di po kakaingog simbahan kay wa may mga ilhanan, wa may simbolo, di ba? Pero wala ka anang simbahang Katoliko, mahibaw ana din nato nga simbahan ngano man kay daghang kay mga simbolo diha, na mga dayan-dayan sa larawan sa mga santos. Timaan. Naman na, no, nasa, kung naamoy hubad sa maayong balita Biblia, nara bagay mabasa litra por litra, no? Salmo 144:12. Giingon, sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki, sama sa mga tanom nga lig-on, mahisama unta ang among mga anak nga babay nga mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Una? Ni dayan-dayan. Pero wala ta magtudloy nga mga Diyos ng larawan. Then napay laing kuan hinungdan ngano nga maghimo tag larawan sa mga santos. Ang laing rason nagsilbi kining pagpahinumdum nato. Tinuod man gyud kay sama sa Josue 4:6 matud pa kining mga batuha magpahinumdum. Sa ato pa ang butang kung gamito na silbing pagpahinumdum dili na daotan. Daotan lang kung himuong Dios. Simple ra man kay na ano mga tinahod nga tigpaminaw. Ngano man? Well, ako nakahinumdum mo ako naman nagigamit ning gamayng istorya nako. Sa una no, di lang ko magtumbok unsa nga establishmento o unsa nga di lang ko magtumbok ha. Sa una ni suway ko og kanabang trabaho sa usa ka diha sa gobyerno. Dayon nakita na ko dito sa akong gitrabahoan nga ang mga kauban ako sa kuan o kanang uban ay nakita na ko dito nga wala sila ba mag-practice sa insakto nga panarbaho sa gulan nila kanang dishonesty. Hindi lang ko magtumbok ha. So ako kay nagbasa naman ko Biblia then kana mang nadasig naman ko anang kanabang mga pagtulunan nga maayo ba? Pagtulunan Kristiyanos. Simple maguol ko kay sus nganong ingon ani man. Nung ang nanarbaho wala magbansay sa Kristohanon nga diwa kisagulan mag-dishonesty. Munang medyo naguol ko ato nya pag abot na ko sa among balay
Sulod ko sa kwarto sa kong inahan. Dayon nakakita ko sa artal, nakita na ko ang Sacred Family nga larawan. Samo ng Sacred Family nga larawan. Nga naa dito ang larawan nga gahulagway ni San Jose, ni Santa Maria, o ni Jesus Christ sa bata pa. Pagkakita na ko sa Sacred Family nga larawan, medyo na nahupay ko nga naman, nakahinumduman din ko sa mga balaanong kuan, kanabang mga butang. Nga, gipahinumduman din ko, ayaw ka kuan na, ay kaguulan na. Mo bitaw niyan ang si Kristo. Mo bitaw doon na San Jose. Kay na ay example. Si San Jose usa ka example sa mga amahan. Si Santa Maria usa pod ka example sa usa ka maayong inahan. Si Kristo nasamot. Oo. So pagkakitaan ako sa larawan sa Sacred Family, nakahinumdum din ko sa mga balaanong butang. Nga ay mo lagi ka, mura bagi pa, kalit to hunahuna sa akong hunahuna ba nga, ayaw ka, grabe kaguol. Wa kay mahimo ana. Lihok. Mut pasabot, ipakita ang example. But ipasabot nga, gipahinumduman ko nga, dili ta magtungok na lang og makakita tag mga dili maayo. So, unsa mahimuon, makahinumdum ta, manudlo ta. Dayon set as an example nga dili ta muawat sa ilang gibuhat. So pinaagi lang sa larawan sa Sacred Family, naka hinumdum dayon kog mga maayong pagtulon-an Kristiyano. Kay pagkakita na ko sa larawan ni Kristus gamay pa, makahinumdum man po dayon ko sa iyang mga pagtulon-an nga nas Biblia. Dayon makahinumdum po dayon ko sa panig-ingnan ni San Jose nga usa ka buutan nga maayo nga pagkaamahan. Then nakahinumdum budayon ko sa ehemplong gipakita ni Santa Maria sa pagkakita lang nako sa larawan sa Sacred Family. Pero ang ubang mga basta ilualang ko ha sa akong tinuod man yun ang uban mga mensahero, mga preacher, lainon man nilang sabot nga kana kunong Sacred Family na tong larawan, Dios pastilan. Basta iluon lang unta. Kaya wala silang masahayod sa ilang gipanudlo. So, mauna mga tinahod nga tingpaminaw. Timani ha, false informations divides the people. Divides us. Tinuod yun. Nagabahin-bahin ta mga Kristiyano tungod sa mga false informations. Nya, padayon paghihapon taan ng false informations. Napay laing example. Sa kuani, sa bukid. Pagsulod na ko dito sa usa ka balay, kita ko kanang mga larawan sa mga babae nga di po ka kaingon nga kwartahan man nimo tan-aw niya, ka makaingon nga dili ka palit og insaktong sukod sa panapton. Pero tuyoon lang yun nga inanaon nila ilang gisuot. Hindi gyud ka kaingon nga wa man ni kapalit og sinina nga kanang taas. Tuyoon jud manang makaingon ka sa maning wa nay panapton. Kulag sukod. So makakita tag mga larawan nga maot ang mensahe, kalaw ay ang mensahe, malaw ay pong naa sa atong hunahuna. Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, alang-alang makahuna-huna kag law ay ana. Ang ato pong mahuna-hunaan kadto pong mga maayong panig-ingnan nga ilang gibuhat. Sampol, kita kag larawan ni San Vicente. Nya, labi nagnaswito kas kinabuhi ni San Vicente mo, manggaling pasidungga na to na tuig-tuig, pistahar na to. By the way, ang pista nga sa daang kasabutan gipaundang na to. Pero ang bag-ong kasabutan, pwede pod maghimo og bag-ong pista kay gitagaan manggahom ang tinuod nga simbahan sa pagdili og pagtugot na asa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. So ato ning ako puning klarohon gamay ha kay naarabay mo saway nato nga kamo mga Katoliko, gamito ninyo ng Usuyas 2:11 nga giwala na mga pista o igpapahulay, pero atong klarohon na unsay giwala katong Old Covenant nga igpapahulay o kanang Old Covenant nga mga piyesta. Kay ilisan man nagbag-o kay old og bag-o guning kuan kaning yung kasaysayan sa kinabuhi sa katawhan sa Dios, old og new.
Old Covenant ug New Covenant. Nya kay gipaundang naman tong Old Covenant, diri na putas New Covenant. Nya diri New Covenant na may gahom ang simbahan paghimo og bag-ong pista. No? Nya ang gibasihan ana kanang pagpasidungog. Kay naa man as Biblia nga pasidunggan ang mga balaan, ang mga maayog panig-ingnan. Nya kanang atong pista nila mao man yung pagpasidungog nila. Naa ba nas Biblia Veritas nga pasidunggan ng mga balaan ay masabot kay na, no? Saman Sirach 4:21, Juan 12:26, Juan 14:4, Mateo 25:21, Mateo 10:41, Lucas 1:52, 1 Samuel 2:30. Kani mga bersikuluhan nagtudlo na to nga pasidunggan ng mga santos. Nya Katoliko ray gahimo ana kay naay mga pista alang sa mga santos. Nya pasalamat pod. Nya sa tema na tos piyesta, ako naman ning natuki nya wa pagay nako po ni madetalye og ayo at angin na pod kung mubalik na po ni dire, no? Yun na no mga ginahod nating paminaw kanang atong paggamit sa ribulto na uyon nas kabubuton sa Dios. Ang sayop lang yun nga paggamit sa ribulto mo'y dili maayo, no? Okay, so naa pa may laing pangutana. Oh, by the way, ako dala ning appeal. Kining laing pangutana siguro sunod Domingo na lang kay mga pipila na lang ka minutos. Naapa ko i-appeal aning mahitungod sa ribulto. Kay naamang ko'y uban moingon nga, Veritas, dili na lang gud mag-atubag ribulto. Kung mag-ampo. So, buti pasabot nga, diri bas Biblia? Wala ba'y pag-ampo nga nag-atubang og larawan? So, mo na'y pangutana diha, diri bas Biblia? Ang katawhan sa Dios puros bagyod ka kung mag-ampo wala gi larawan nga giatubang? Uy, dili man na mao. Kay sa Husui city size, no? Basahin niyo ang Husui city size. Si Husui miyukbo sa Dios pero nag-atubang niadtong arka sa kasabutan. Nang gitawag na siya Old Ark of the Covenant. Una Husui city size miyukbo sa Dios unya gaatubang adtong arka. Oh, katong arka naa sa Exodo 25 17 ngadto sa 22 nga gibuhatan tog larawan sa kiruben o anghel. Masig kakilid sa ibabaw. Ngano man nga giatubang to ni Josue, sa iyang pagyukbo sa Dios. Tungod kay kung basahon lagi nato ng Exodo 25 17 ngadto sa 22, nag-ingon ang Dios diya nga ang Dios kuno, siya kuno makig-istorya sa katawhang Israel taliwala sa larawan sa kiruben katong ibabaw sa arka. Sa ato pa tinuod yun nga kanang mga sacramental images sama sa anghel o kiruben o nagsimbolo sa presensya sa Dios. Unang naingon ng Dios dito ako makigsulti kaninyo taliwala sa larawan sa kiruben. So ang presensya sa Dios naa dito ibabaw sa arka nga naay larawan sa kiruben. Mao na nga si Josue miyukbo sa Dios nga gaatubang ato pero wala siya magtuo nga katong larawan sa kiruben mao'y Dios. Kay nahimo raman tong simbolo sa presensya sa Dios. No, mga igsoon. Naday ko na hinabi na enkwentro nga maingon nga Veritas. Wa may mabasa dihang nailarawan na kanang Husui city size kanang pagyukbo ni Josue. Kung litra por litra lang imong basihan kana rang bersikulo hawa gyud larawan diha. Wala man hisguti. Pero kining Biblia di ra man usa ka bersikulo. Kung mo ba wala hisguti ang larawan sa ibabaw, moingon na dayon ka nga walay larawan para sa guna sa inyong lamisa. Kung ihulagway nimo ng lamisa wa nimo hisguti ng unsay butang sa ibabaw, moingon na dayon ka nga wala day butang sa ibabaw. Tunig maayo tan-awa ang ubang mga bersikulo kung wala ba to'y larawan sa ibabaw. Di ba? Kay dili man sa tanang hingayon nga mong hisgut kag butang, hisgutan nimo tanan unsay naa diha, mahimong pipilara mo yung hisgutan, di nimo hisgutan ang uban. Kanang Husui city size nag-atubang si Josue sa arka sa iyang pagyukbo sa Dios, tun-an nato og unsay hitsura ang arka. Kay wala man gali diha, di man nato makita diha unsay kolor, unsay gitas-on, ya mayngon rin ka walay gitas-on kay wala gisulti diha.
Tanaw na to ang ubang bersikulo unsa itsuraan ng arka. Kung wala ba na larawan. Mo ato munang mudagan taglaing bersikulo kay naman sa laing bersikulo mabasa na to gihulagway unsa itsura atong arka. Mo na basahon din natong Exodo 25 17 ngadto sa 22 kay naa na to makita diha unsa itsura atong arka. Kay naman dito ang instruction sa Dios unsaon to paghimo tong arka. Naa niya na paggali mga sukod gali di gawin na diha ano sa Exodo 25 17 ngadto sa 22. Unya nailain pag yung sitas Biblia nga kini klaro gyud kayo sa Isaias kapitulo 37 tudling 14 ngadto 16 no? Si Ezekias ni sa iyang pangamuyo ngadto sa Dios sa iyang pagampo ngadto sa Dios klaro gyud kay diri litra por litra nga nagatubang gyud larawan niya Isaias 37:14 ngadto 16 nadawat ni Ezekias ang gisulat nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa unya miadto siya sa templo ug iyang gihikyad ang sulat atubangan sa Ginoo unya nagampo si Ezekias o Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nga naglingkod sa trono ibabaw sa mga larawan sa kiruben. Ikaw ra ang Dios sa tanang gingharian sa kalibutan ug ikaw maoy naghimo sa langit ug sa yuta. Na di man si Ezekias sa iyang pagampo sa Dios, sa iyang pagpangamuyo sa Dios, nagatubang sa may laing gitumbok kadto maning arka nga naay larawan kay nagisgutan diri kiruben. Kay mo lag dito instruction sa Dios dito siya makigistorya, dito siya makikinabi taliwala sa larawan sa kiruben. So si Ezekias nagampo nga nagatubang sa arka nya mingon galita nga ay walay arka diha biritas. Uy, ato daing tanaw ng ubang bersikulo. Kay kumula lang hisguti diha niya mingon ka wala. Ang gihisgutan lang ni Ezekias diri ang larawan kay mao manggutong naa dito sa Exodo 25 nga ang presensya sa Dios naa dito sa taliwala sa larawan sa kiruben. Mao man toy importante nga kuan dito kana bang punto ba nga nganong ang mga Israelitas magatubang sila sa arka nga naay larawan sa kiruben kay naa man ang presensya sa Dios dito. Pero wala sila magtuo nga katong larawan sa kiruben mao ang Dios. Nagsimbolo lang to sa presensya sa Dios. Ya, kita pong mga Katoliko magatubang tas larawan sa mga santos, magampo ta sa Dios, di ba? Kaya nga naman nagtuuta nga tungod kay mga ang kanang tag-iyas larawan mga santos, so nagtuuta nga ang presensya sa Dios naa po nila. Pero wala ta magtuo nga ang ribulto nila mao na gyud Dios. Ya kana pong magampo ta nila sa mga santos, wala po ta mag-ilang nga Diyos sila kay wala man ta maingon nga San Antonio Dios kanamo. Wala oy. Ang unsa may giingon nato, San Antonio ampo mo kami. Santa Maria ampo mo kami. San Vicente ampo mo kami. Wala gyud ta maingon nga San Antonio, San Vicente Dios kanamo. Wala. Iampo mo kami. Parehas ra nag mga born again nga mohangyo sa ilang pastor nga pastor iampo mo i-pray over me. Tabangi mig ampo ingon ana rana. Na di ba? Nakainomdom yung na nga. Ano mag-ampo mamobiritas og santos. Tanawa sa kung sa imong ilutok. Nagtuo ba mi nga kanang santos Dios? Wala oy, way butan nga Katoliko maingon nga San Vicente Dios kanamo. Pagawas ang gahom dili oy. San Vicente, iampo mo kami. Santa Maria, iampo mo kami. Magpalaban ta nila, magpatabang ta nilang ampo. Pareha sa mga born again nga, magpatabang sa ilang pastor nga, i-pray over po sila. Ito, dili dautan ng intersesyon, di ba? Kaya magpatabang manggali po ng mga dili Katoliko sa ilang mga pastor, di ba? Sa pagampo. So, simple raman na. Wala naman ko igong panahon. So, katong laing pangutana, ako nilang hisgutan gamay para kuan mo, mamina gyud mo sunod Domingo. Pero dili ni siya tema gyud ha kay ang tema detalye man. Nya kay pangutana mubo lang atong tubag, ang short version sa tubag mahitungod sa purgatorio, no? Atangin ninyo sunod Domingo pohon kay duol na pud kalag-kalag, di ba?
So, atangin ninyo, hisgutan na to ang purgatorio sunod Domingo pohon. So, wa naman tayo igong panahon, no? Sagyapon, kini si Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas, no? Ang inyong sulugoon sa maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban sa atong mga amigo sa Picas Lawak, no, sa technical side Danny Luod, Tax Ilumba ug naday si Ruji, no, Monera. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Tatak RMN. Nay, lahi-lahi nga supplements ang gipang-inom sa pamilya.